nakakaroon sa dire nagsusuroy di sabla papay nagbasket ay basketball karon ang tubig. Kaya mo kayo mag-exercise. Matumulan. Matumulan. Barangay Station. Subscribe lang mo. Salvador Dubai. Lingkod-lingkod. Pag night time. Nakurong ko sa katag sa mga gawas ng mga tao ron. Bago kay view, ako kay Juan, plaza diri. Ako ang plaza. Gilingaw yun. Baay kayo. Nantag ganahan sila sa akong LS o kapalit kong laptop. Mga subscriber, may muntag, mga fans, may muntag, mga tanan comment sa YouTube channel. Mayong buntag. Kaya ako dire nagparking ko dire kay nagpaabot ko sa akong amigo nga order sa itlog. Nagbuki ko ron kadlaw og itlog akong time ron. Magkuha naman po kong itlog dito sa Deli Fresh. Ang 3 sa large 165. Ang XL 171. Ang jumbo 180. Ibigyan na po na ako ng 180 o 190. Ang 168 185. Gamay lagi nan siya, 10 ra, 20, 10.
Jisre pa itong. Sintos balance. Dito. Abad Ilan data? 119. Anong adlaw mga kuwan ko? Booking kong itlog. Daghan na mabong itlog to dito ng akong amigo nga poultry. Naamo ko'y budget ka. Ginagmay naman akong budget matang adlaw, 100 per day ra. Oh ya. Negosyo kong itlog, order, sato na ako. Sisisan na ako. Kaya pag alas 8, trabaho po ko. No. Magtrabaho ko. Ako kay Plaza ang ako mo video. Mulai tahu kayo. Maligere ko ano, may nagawa. Drive lang. Malay, talog to. Atos balay. Alas 8. Alas 6, alas 8 booking kong itlog. Kaya pag alas 8, trabaho na sa ko. Kaya atos gabi maninda po sa kong gamay tindahan. Huwag na yung kinabuhi na ito dito mo wadwad. Lagi na yung atong kurso nga. Ang akong kurso yun automatic. Pulos era na akong kurso. Automatic. Pero balansyon gini yung sinugdanan. Ang meaning sa automatic, atik, abtik, abilidad. Mo na say automatic. Naka-experience na po ko kuan. Ako grado bro. Mahintay kaya po ko. Mahintay kaya po tirat. Tirada. Ay kabalaka lang na mga hinte
lagi kay halin kung mahinti ka. Naghan mo kag daganan kung mag-ahinti ka. Bisa pag na makauna. Ang imong daganan na nangaon, naligo, namalingke, paglabay sa usa ka ahente, nangaon siya, di siya kapalit, naligo, di kapalit. Para gito sa imo. Kay paglabay naligo, paglabay nimo nagkaon, paglabay nimo diha kay namalingke. Para gito sa imo yun. Di kita para sa ila. Unang dagan sa kinabuhi. Amo na ako, nagbuking ko rin itlog. Lang maka-dispose ko ginagmay ba? Napoy ginagmay. Napoy ginagmay, napoy matsabahan. Ako negosyo nga mo ko magsalig sa ginansya. Mga mula hutay ng akong negosyo. Wa ko magsalig sa ginansya ng akong negosyo. Ako gisaligan. Wa ko magsalig sa akong negosyo. Akong gisaligan ang kanse. Bila joke lang. Ang akong gisaligan ang kanse. Basta lang mangitlog lang manok das poultry. Mangitlog lang manok sa poultry. Basta napay lubot sa manok. Basta babae lang. Ay, mangitlog mo na. Pero ang manok nga mangitlog, ang laki nga manok og unsa may kalainan sa laki ubay. Ang kalainan sa manok, ang itlog sa babae makaon. Ang itlog sa laki di makaon. O sa pagkaon ni mga nga ang laki di man mangitlog. Muna nga di yun makaon. Oh. Booking ko ron. Trip na ko ron na booking. Usa ka lang booking. Tirada, booking tirada. Agi kaya po ko isda-isda. Taon ko pwede isda. Agi kaya po ko isda. Dakog mga bariles, tagigi, malasugi. Raon ako. Budag siya po tagigi, malasugi. Oh. Sa 1993, nag-isda ko. Oh. Dago, isda. Laway Capital. Oh, angkat-angkat ra ko sa akong isda. Ginagmay tirada ba? Angkat-angkat. Mabuhi lang ginagmay. Magkakaon lang ginagmay.
Di na lang mapas mo. Busog lang mangita. Lapay na. Akong kauban nag-booking og itlog. Nag-booking og itlog akong kauban. Mupalit lagi ko service kada ko. Kada akong gamay man akong tuan. Akong service. Para ginagmay ba sa kanunay. Asa ba na dinagkuha diha. Ginagmay lang basta kanunay. Senang kinabuhi ay. Ako pangandoy makakaon, makainom, makahatag sa serbisyo sa pamilya. Balag pobre yun. Basta ambungan o guwan, ambungan o paginabuhi. Joke lang. Saka adlah. Sipiat yapon. Sipiat ang akong pagkurpada. Subscribe lang kay